Magpagamit ta sa Ginoo igsuon. Karon na ang panahon nga gamiton nato ang gasa nga gihatag sa Dios sa atua. Mga hiyas nga makatabang sa paglambo sa buluhaton sa Ginoo. Kung unsa man ang imong hiyas karon, padayon na igsuon. Ayaw itugot nga usa ka sa gamiton ni Satanas para sa pagpahisalaag sa iyang katawhan. Kay kung dili ka magpagamit sa Ginoo, nga unta ikaw ang gamiton sa Ginoo para nga isangyaw ang iyang pulong, para nga isangyaw ang iyang pagkamaayo ngadto sa iyang mga katawhan, nga maunta ay hinungdan nga sila maluwas. Kung dili ka magpagamit, kabalo ba ka igsuon nga ang yawa mo gamit sa imuha? Nga kung magpadili-dili ka sa pagpagamit sa Ginoo para kadtong mga tao, nga unta ikaw ang gamiton para sila maluwas, nga mas dipili nimo nga mamuhat sa kalibutanon nga mga buhat. Igsoon, ayo baliwalaa ang pagtawag sa Ginoo sa imuha. Ayo baliwalaa ang tawag niya sa imuha. Kay gihimo kanyang kahayag igsuon, gihimo kanyang asin sa kalibutan, pero nganong mas gipili nimo nga dili mo sidlak, nga mas gipili nimo nga magpusog mga kabuang, mga butang nga dili makatabang sa imong gisikataw, magdisko, magsayaw og mga worldly sa TikTok, post og katawanan, tawanan nga mga binastos, mga pulong sa kalibutan nga ikaligut-gutan sa Ginoo, mga pagpamalikas, sama sa mga pangyawa, magsultig buang sa iyang gisikataw, magsigig sangpit og yawa. So ayo pagpadayon diha, ayo padayon sa pagpakasala, ayo padayon sa pagpagamit sa yawa. Kay kung igsuon, kung iya ka sa Ginoo, iya ka sa Dios, dili ka magpadayon sa pagpakasala, kung dili magpadayon ka sa pagpagamit sa Ginoo.